So yun, what's up mga ka-90s? So yun, what's up mga ka-90s? Ayan. Una-una sa lahat, shoutout na pala sa lahat ng kumuha ng Venong load. Ayan, tsaka sa mga subscribers natin dyan, sa mga nagpapa-shoutout, ayan, nasa screen. So ngayon ka-90s, maayo kami nung unang araw. So, late upload na ka-90s. So, sana ma-enjoy nyo yung video ka-90s. Akin tumawa yun, Todd, para klaro. Okay? Tubo na, tubo. Mau na rin, Mary. May putol lang, pareha sa ako. May putol lang. Oh, sige. Nasulog kasi, di mo sila dito. Ato na rapaak. Ijo kayo nagapaak, boss. Nakadali mo na putos. Ano ijo may nagapaak, boss? Bati mo kasi siya tabli ay. Dito ka. Bagara man sa igo, sa bagara na igo. Ambak na. Ambak na. Ambak na. Ambak na. Uyogin na. Uyogin na. Wala, napatay lang ko na saya. Patay ka na saya. Iton, baliki! Iton! Daga na! Relax lang mo, unsa man mo. Wala, patay mo. O, sa dili mag-away pa. Winta. Dili mag-away. Sa maglabay ba sa pinta? Dili mag-away. Ito, gamay ko sa lawas. Dito mo Sa maglabay ba si Kuya Kuya Moiro. O, sa dili mag-away. Kaya ba malawas? O, sa dili mag-away. O, sa magtuli pa. O, sa dili mag-away. Bro, Kauras. bro, nagapasta ka, bro? Uno, dos, tres, karyo. Maayo, bro, maayo. Pero paborin na nagkamamay na mo. Nagpanalo mo. Nangyari ba si Pongdang? Sige, buhay lang. May problema. Sige lang, buhay lang. Boy lang, boy. Parehas. Balik. Sige, mag-away. Akla. Mintik ra kan dyan tabak. Kaya nagluya na po. Kaya yung isog pa po libangan. Mintik ra nga ni. Parera ito, yung mga away. Ayaw na video i-share kay makadaot na sa mo vlog nga awaya. Baka na lagi share. Hindi, mahibay ko sila ng lahutay. Amo ba dyan, sir? Sige. Ato na. Sa mag-away pa. Ato na. Ini. Ini putos. Ini putos. Ini. Huyo ka. Huyo ka na. Hello. Pili-pili tapos mulong. Dagay na ni Kurtabdar. Sige, abot na. Sige. Kino. Sige, burahin no. Ato na. Huyo ka na. Pukul pa mong gani oh. Burahin no. Aja pagtabuni ton. Tagdira aja na pagtabuni. Aboy sa Tagdi na. Parehas ton sila doa. Saglas ito pula. Para magpahibita yung Ronaldo. Tagdira. Zero man zero kayo. Oh my God. Sa nasa boxing, makuan. Parehas ra. Isa kung lamang pakaspunto, ang premium yung load is tabak. Oh, kadod. Lamang wala nila oh. Isang lamang pa sa kuy me. Aka na. Dahil pa. Sige pa nat. Sige pa. Oh, sa maglabay pa. Sige na ro. Yan na. Referee decision. Oh, sa maglabay pa sa to. Sige pa nat. Dahil pa nat. Aga pa siligo. Dahil pa nat. Dahil pa nat. Dahil pa nat. Sa ilo. Sige pa. Mag-usalan. Kaya ka maliyo.
Wala, Iton! Iton! Okay! Ya pa, balik Kaya eh. gani saka sa Saka. patay na ka. Patay na ako man, ganito saka ka. Patay ka kuman. Loy, wala Loy. Loy. O Jarvis pinta o. Para ko. Duman. Piso pa dire oh. Piso dire. Gabar. Shout out, shut up. Nakabaga na mo. Saglit ko lang Nakabaga mo. Sa bagawas, relax ra ka mo. Paminaw mo ha. Pinapintik na. Direto, upat ka ng tata dire. Napapagati. Ato nakabanga sa sigaw. Ato nakabanga ang ito mo. Aray! Ayaw to. Daan mo ha. Lawak. Nasa nila. Ano to lawak? Buslot lawak sa to. Buslot ang bulsa ini nitong. Wala. Papay na. Nilo. Jojo. Yan mo i-delete na. Shout out, nanay. Oy, nagpapa sa stiko. Sa magchuli pa. Ayan na. Bilang ba magmula to si Anita Blay? Makariyo, di daw paano dito. Makariyo, di daw paano. Puro nawak kayo. Papay na lagyan ng hilo. Ipadrak ang lorek. Kayo. Ito ni Dulit. Dito naman bada. Okay, Kana. Oh, sa magchuli pra. Tudahi. Payus pagkadaw. Okay na, nagbangha lang siya siguro. Tudahi. Ano pa? Yung mo may nagbala. Tudahi. Ayan, nagchulit naman to. Kadaw. Kaya na. Okay na.